So, ang facts tungod kay wa niya nakuha for several try ang kaning grapes. Ingon siya, aslom na. Aslom kay na. Oh. So, mo na gitawag og sour graping. Or the grapes is very sour. Mo gingon niya. Tungod kay wa man niya nakuha ang grapes, ningon siya, aslom na. Kabaw mo unsa na nga paagi? Kanang mayon kag sour graping? Actually, you are giving up. Ug tungod kay di man nimo mabuhat o wa man nimo nakuha ang imong gusto, imo na lang sawayon ang wa nimo naabot. So kung ay mga tao nga ni asenso, nya kay wa man ka ni asenso, mayon ka, nanikas man na sila.